Hello sa tanan, kumusta? Okay, maghimo kog video tutorial karon para unsaon pag register sa coin. So daghan pa kaayo ta mga Bisaya dili pa kabalo ani. Okay, bisita lang mo dire, welcome mo sa akong panimalay bitaw. Bitcoin Bisaya. So search sa FB Bitcoin Bisaya. So naay post na ako dire. Okay. Post na ako dire. Kani, sa katong wala pay coins PH account, register lang mo. So, i-click lang ni siya ang link. Ma-direct dayon ta dira. Okay. Pagkahuman, pasensya na, unsaon ta man ni atong connection nga. Di man kaayo, kating kusuga. Okay, pagkahuman ani dire, enter nimo imong email address. So, bitcoinbisaya@gmail.com. Okay, ito tag-password be. So, okay. So, mas maayo ng password taas na ay numbers para dugay makuan, dugay mahack. Okay, create account. So, verification code adto ta sa atong email. O, nara. Ayun, kopyahon lang na siya. Pagkahuman, i-click dire, dayon i-click ang verify. Okay na. Okay. Example lang ni ha. Bitcoin Bisaya. Okay, click next. So, buot example lang ni August 13. Okay, next. Of course, Bisaya biya. Sample lang niya 1, 2, 3, 4. Angel Street. Okay, city. Tag-asa man ta, Davao City. Asa man na siyang Davao City. Okay, unsa way kuan sa Davao City be? Ask Mr. Google. Davao. Buot lang ni ako aha kay para makalahos ta. Davao City. Zip code ba to? Zip code. $8,000. Okay. Balik ta diri. Postal code. Pareha naman siguro ng postal code, no? Davao City postal code. Postal code. Okay. Maura siya. Zip code. So, 8,000. Country, Philippines. Okay, dayon click next. So, pili lang mo. So, follow lang yung instruction. Next. Ana lang siya. So, naana tay. So, ang gipangutana diri, last step. Please take photo of yourself while holding the ID. So, skip sa nato na ron. So, kamo, kung gusto mo, naana ko'y wallet sa coins. Sample lang ni siya, ha? Okay. Dirita sa limits and verification. Kani siya, bago pa ni akong account. So, buot pa sa level 1 pa ko. Ang akong ma-process is 2,000. Dayon, pero dili ko maka-withdraw ani o kwarta, dili ko maka-cash out kay wala man ko
register sa akong ID o sa akong selfie. So, kung mag-register ka sa imong ID o sa imong selfie, diri naka level 2 na ka, phone verification, kaning tulo. So, masayo ni siya kung cellphone imong gamiton. Kay diretso man kung naka sa app, pero mas simple ang pag-register kung dirita sa sa browser. So, kung makumpleto na nimo phone verification, verify imong identity, ang na siya selfie nimo dayon ang ID ni kani selfie. So, buhaton lang na nimo kung ma-download na nimo ang app kay diretso man na siya ang app niya. Pag ingon nimo og selfie verification, mo abri diretso imong camera. Pag click nimo ang nag-save, diretso na siya mo save. So, sunod mag-upload ko og video nga unsahon pag selfie. Okay? Okay, sunod. Kung makumpleto na nimo ang level 2 buot pasabot, mahulat man ka nag 2 to 3 business days. Kung ma-approve na sa admin sa coins, so verified na imong account, pwede na ka mag-cash out. Pero limit lang sa 50,000 a day. Imong ma-process all in a day. Okay. So, kung dagko na jud kayo imong transaction, magkuan ka level 3 verification. So, kani siya nag-require ni siya og kanang sidula, imong i-upload imong sidula o barangay clearance pa kaha nga nagpasabot nga ikaw dira nagpuyo mao na imong balay. So, pag upload nimo ana sa imong barangay clearance o sa imong sidula, ikuan lang din na nila, i-verify na po na nila, hulat na po kag 2 to 3 business days. So, once ma-approve, so, imong daily nga transaction, pwede na kani. Pero, sa nagsugod pa lang, okay ra nga diri ra kataman sa imong phone verification, murag number na siya, maghatag ka sa imong number ani. Then, pag click ni mo send code, mag-send na ka ng mga 4 digits ba na? 5 digits sa imong phone number. Dayon, imo nang ikuan. Pag send nimo aning code, na ay next page ana diha, mangayo na siya og kadang unsa nga code, then click verify, then kaning identity verification, ang imong ID, scan baka nimo or picture nimo, dayon imong i-upload. Okay. Dayon sa imong selfie. So, mag-selfie ka gunit imong ID. So, ana ra na siya. Dayon, imo lang dayon i-click verify. So, magulat lang ka. So, pag ma-verify na automatic matagaan ka ana og 60 pesos. Mo-appear na siya diri sa imong kuan. Once nga ma-verify na ka, mo-appear na siya diri. Okay? So, mao lang sana siya karon unsaon pag-register. So, kung namoy pangutana, i-comment lang sa ubos, dayon i-click lang ang subscribe para maka-follow ka unsay mga sunod nga mga follow-up nga videos kay unsay mga pangutana ninyo himuon ta na og mga videos step by step Bisaya ta diri kay para magkasinabot ta. Okay. Salamat o please subscribe Bitcoin Bisaya in Facebook, Bitcoin Bisaya in YouTube. Salamat sa tanan.